welcome back mga kalawang bisaya na ako ni Bay. So mga lods, El que es mi rumor güzel, dünyada maşallah. Hadi sen de bir dene, koy elini kalbine. Gül her ne olsa, gülmek sadaka. Gel katıl sen bize, koy elini kalbine. Gülmek sadaka. Sama to mga lods. Akong buyer mga lods, kuha mga lods. Wala pa to silagyan kay lapit ra. Duhan ta to yung kaon nga kay. Wala gyud, wala may isa na presyo, isa na lang. Okay ra yapon. Ganahan siya mga lods. Yung mga tools yapon ba. Okay kay mga lods.